Kaniadto sa kontraktor pa ako. Sige ka pa to, yahay kaayo. Og flood control, hayahay kaayo. Building nga yahay ha. Milyones nga budget sa proyekto. Materyales gisubstandard ko. Sa ghost project dito ko nakapaldo. Ako'y Yahay, dali alas kwarta, oy. Kani. kung mo gasto milyones way kaso. Asin ka na para nako. Akong sakyanan daghan na kaayo. Building daghana, oy. Doon na ako'y paborito. Bisag mahal, gipalit ko. Kaysa pa yung wow na attract ako. Lamias pa yung oy. Pagkadalira sa kwarta. Di alas kwarta, oy. Kung sa buaya mo lawog ka. Murag na kwarta ning boya ha. Pero mabulilyaso na. Patay. Iharang mingaw. Ikaw ra ang iduot nila. Agay. Pangita ni kalakiha, oy. Nagsugod ang ako ang kalbaryo. Ito dapat na ni. Sa dihang dunay baha kusog kaayo. Dapat na doon. Flood control nga hinimo ko. Ay naguba dito na bisto. Walay kabilya balas bato raw simento. Patay. Onya karong gikarma na. Wala, dapat na ni. Ako karon na preso na. Pas na. Pas na. Sige katawag mga buaya. Nagbuhay ni Dukha bahimos na ba mo? Ang nag-antos akurang usa. Mauni nakapait ane. Mga buaya gawas nun pa. Rakot na ba mong tagko? Maayo ontag mag-unong ta. Yaya mo? Ako rin gagwanta ni. Ikaw ra inday, oh, oh, oh. Ang gusto kong magkauban sa kanunay. Inday, oh, oh, oh. Kay ikaw ang ipangandoy ko. Wanay laing pang giampo. Wanay laing pang ipangayo. Sa Ginoo, oh, ikaw inday.